Hello, what's up guys? Good morning. Og mayong adlawng Domingo kanatong tanan guys. So naanak ko diri sa Cebu guys. Abi. Bi. Nga on sad kuno sila kuan. Kalamay sa Saudi guys oh. Kalamay ni Saudi. Tanawa kong naw guys, gikan Saudi na nasunog-sunog nga gi. So na ako sa mo araw ni. Papa. Happy birthday na ko ba niya? Wapo kahit wapo ko na ko si Tonon. Intel oy. Kuan ni mo kuan oh kalamay oh. Uy, Mama. Papa. Papa. Bibi. Kalamay ni mo ba? Ablihin ni sano kay. Happy. Happy. Deh. Gahi man kay ni uy, unsa man ni? Be. Ayaw mo diha kay magkakutapay na diha. Dito. Ayaw ibalik og hira nawa. Di na maabli ron. Oh dili. Ay. Kutsara una magkuha kutsara. Be. Ha? Ama. Pangaskuan ni mga bata oy. Ilao naman dayon. Apod mo kutsara diri. Lingkod. Tsara kay imong inday oh. Kuya. Lingaw ko mga bata guys. Lingaw kalamay. Kalamay sa Saudi. Oh, dili ka mo ton kay magkutapay. Nga ano. Kuya. Oh. Mama. Sa Manore ng tabi yung taron niya. Uwan sad niya. Akong asawa kay ipakuyog ito sa barangay. Buyog og kanang parehistro ko sa mga tigulang uno ba. Nang wala gyud may kasuroy ron. Nya. Uwan sad. Marag di lagi may suroy ning kuan. Dali. Pag ako naglakaw ano niya, nagkot lang ko. Langani na sa oras ba. Among diri guys kanang nagwalaing tao diri ba nga kuan. Namti mga isuon sila diha dagko naman kay na unta. Yang ato pag dasawa nga napay bata mo ipa kuanong dito. So, unay kita ani. Tinuod mo na eh. Rabin sad. Main lang gani kay sugot ko nga ari lang gimi mamuyo. Ako ko ni sugot siguro nga to ay misang katman na muyo. Tanawa na nagkutapay na. Sos. Mga bata magkaon og kuan oy. Nagka-dramuritsing ng agi kaon og kuan. Kalamay. May. Sama din akong pansitunon guys oh. Kuan ra. Tungas kilo ra gud. Main lang na. Nya sa kilong baboy. Para sagol sa pansit. So pag mahikay kanag bantay ko niya ako ang kuan. Mga bata diri nga parang kabadlong og mga tog. Kinanana hinuog kalamay. Ingat wa pag kuan nagtudlo nimo kuya. Ingat wa pag kuhag kalamay. Di sandukon largo. Sandok nimo tuyok ka sa kutsara ron pilit. Sumo na guys no. Timing siguro pagkaulian ako po diri nga. Naapod sila para histro sa mga tiguwang wa. Wala pa. Mga bata ang sa amin. Dadaon sa kong asawa dito. Wala pa kong niuli so may kuan. Asa may pamilin. Nangit sa ngaskahoy. So, bangguang na kita guys oh, kay 30 City na mga edad. So,
nagkot pagi ko. Mga paksi gina kung naong sa building-building lagi. Daot ni. Sama-sama si trabaho mo, trabaho sa nato. Tagay, inday tagay si kuya. Dili mo mag-away anang sus, oy. Tagay. Oh. Bahin mo ayaw tago. Ana, tutuyo ka, ana, katutuwa tudlo papa, ana, sige. Ana, oh. Birat, oh, ana, kaon. Naon pag kuha dili kay sandukon largo. Kakatay na diha. Saan kay. Sawat po ko sa asawa guys kay maabot to. Iyaw. Sa hukom man eh. Ha? Iyaw. Iyaw? Mo Mama! nagkot ko sa Uli. Uli ninyo dayon ako hapiton sa carbon. Uli. Apa lagi mo uli? Uli si mama. So nga ni rin kasimple nga akong payag diri guys. So sawa pa makahibaw. Mao ni ako ang pulianan diri sa Cebu. Payag mo ni akong payag. Ang gamay ra ka ini. Iguro mi maarang kung upat god sa kuang anak duha sa akong sawa. Oh, diri mi amo kastre oh. Sinsyan lang gid mo kay mo na mo magini maabot na mo sa mo panginabuhi. Birthday pag kita gamay. Pa? Pero okay ra birthday na to gamay kay mamata mangutang lisod nang magbungga-bunga ta niya ikaw mag-birthday. Puros utang, dako hikay, dako sag utang. Diba? Ana ra man kuan ba? Mga praktikal na kaya ba? Di kay maghikay dako kayo niya utang sang dako kayo. Busog na oh. Busog na ka sa kuan. Kada mulit sing naong sa bulit sa ha? Bulit na imong naong ito po hisa na. Kitaan ka sa mga chicks oh. Mga chicks diri mo tan-aw. No. Tan-aw diri kay imong naong bulit sing na. Napay usay. No. Gagkatay lang. Kitaan ka sa mga chicks na. Ang imong naong kay puno sa kalamay. Sa gulo. Dili mo mga kaha dito. Baba. Baba. Ikaw, Baba. unsa man? Sige na mo mag-inom-inom mo tubig oy. Paguli lagi nagbihon ay. Palitan ko bihon. So what's up guys, magluto na kong pansit guys, kaya ako asawa naabot na dali. So magpalit sa kong bihon kay sa gulang uno ni bihon. Di day, happy pampers pa. Sige mga Ay mo na, babati na kayo tanaw. Bati. No, bati na kay naong. Wow, na kuramot na kay naong. Hindi na kay magluto akong pansit. So hey guys, atong pansit. Birthday sa pansit guys. Ha? So kasi maluto guys, ato pag-ikuan. Hindi pa hubas-hubas ang tubig niya. So okay na guys, luto na to ang pansit birthday. So kuan ni guys, usa ka kilong baboy ug tunga sa kilong bihon. Og Miki tunga sa kilo, miswa 1/4. Munang di mo kaingon nga asa ang unod. Butaw kay nang unod kay kuan ani baboy sa kilo niya. kaniyay si mama ba? Ang Miki tunga aras kilo niya ang bihon 1/4. Ano ba? Lutaw kay no. Ara dihang mga kuan, ang tagbo yung kuan ba? Diba? So murag ni kalakaw ani kay kuan. Nagkumbilangit oh. Ako ta i-treat akong mga bata dito sa kuan, kanang mga duwaan sa mga bata ba. Ay tagsara ba niya tong birthday guys. Mura ning birthday na ko diri nga wa kitay hikay, pero natay pansit. Wa bitay bisita, ang hatag-hatag ra silingan. Na nagpaluto sa tag spaghetti dito, hatag-hatag ra silingan. Kung mang-invite ka ani mong balay ngani, payag. Ano silbi? Na mga mo ari diri mga igsoon ra, mga barkada-barkada, mga ikaw tag-invite na. Ay, money day pa. Guys, so luto na gyud atong pansit, so aton ni hatag sa mga silingan ang bili no. Pero nakuha na gyud para mo Tara. Kato gamitay. Kato ko mama. Ito na ni hatag guys. Sila rin bahalag bahin-bahin na dito. Nam ko siya.
Bukas man ni mananap ya. Hindi ko ka kuno mag-daw cellphone. Ay mag-ana ko ba? Vlog ko. Dalang pansit oh. Pansit ito ni panghatag dito sa mga people. No, mo na pansit ito pagkuha. Hatag dito guys. So ano sa kaon sa tadi? Kay kaon to kaon, suway tag kulapo ba? Lapo lang sa kay why budget. Ano tawag di atag. Sila ri bala to bahin nila eh. Saan si mama? Ha? Ano? Oh. Kita oy. Kaon bata guys, oh, kaon siya, oh. Kaon pansit. Kaon ka pansit? Smile guys. Sayaw na ron ha, sayaw ha. Sayaw tuunin mo tiyan, oh, kita na chicks. Sayaw na mo na. Yo, what's up guys? So, ngayong hapon guys, alas 3 ang takna sa kapunon. So, naligo ko guys kay muadto ko og kuan Santo Niño mga anda dito. Salamat tas Ginoo. Dayon kuyo ko ta mga bata niya kay alanganin kayo. Dagom-dagom sad basig mo kuanan niya kami kuan. Ana ako ra sa usaron. Kundi lang ko motoron kay daghan kay batuan yang maglibog taga sa parking dito pita. Matupok karbon, matupok sa ninyo karbon, nya matupok silpunan kay mapayo ko silpon guba. Nang dili sa kong motoron mag-commute la sa tanan. So mana to ang birthday ron guys no. Ang nakaparat guys kay magkuan ta ko, mag-video key ko ba. So karon ako ang Bluetooth di naman mo gana ang mic. Lami intay kanta da. Sayang nga. Murag napundo-pundohon na ba ako tingog kay wagi kanta-kanta sa Bohol. Una nga wala lang ko mukanta guys. Ligo na lang ko mag-ilis o mga to tag Santo Niño managkot, di ba? So kita-kita tag-asa ta magkita. So mao na diha. Sa di pa ta mo lakaw guys, siya sa tag Lapo. Nagmayar ko niya to kay intay lang budget. Tipid-tipid na taron kay mahal ang Red Horse. Di ba? Shit, lapo mo diha guys. Ginagmayar ko ni. Inyo sa. So man natag panagkot guys. So suroy-suroy ta sa carbon. Natay tuyo sa carbon. So lakaw ra ta guys no. Dol ra bitaw na ato tuyo, dol ra kayo. Tuna na tas carbon. So what's up guys? So naana ko diri sa mga guys. Ganihara kong alas 6 na abot. So wala dayon ko ka vlog kay kuan. Pag abot na ko isugat ko sa kong mga bata. Gamit cellphone magduwa-duwa mga YouTube ana. So mo niya to ang sa ulog ron guys no sa tuang birthday ba. Natay gamay diri nga ko ano, Red Horse, Naikulapo, mao kita na to mga kuandre. Yan ay pansit gamay no. Ano spaghetti. So ang mo na ni mga ang kuan ni siya, sito ba kanay. Mo na ni ang uban na ni gihatag nga to sa tong mga silingan to. Pansit ug spaghetti. So mao na nahabilin sa tuang kuan si ang Igor sa amo ang nibil Igor na makaon pod. So daghang salamat guys sa mga ni-greet guys. So salamat guys sa mga ni-greet guys. So mag shout out ha. Shout out ni kuan Lolita Ruli, Ivy Ruli, Jerome Ramil,
Winsis Rule, Chris Aris, Suyak Jaming, og ni Junri Nyeri, og ni Gunyong Sipi Hagunya Rule, og ni Shuhuring Mulit, Sheila Rule, Carlsis, Royal Maisog, Ryan Maiko, Ray Manubag, Mr. Del Rosario Mahinay Jr., og ni Aringay Ronald, og ni Niglio Tilsho, og DJ Jinsky Eduardo, og ni James Ezekiel Moreno, Melissa Bilbad Timple, og ni kuan Jose Junjun Villamor, og ni Dodoy Role, Jojo Ariha, Medyo Butaslak, Istila Kulipano Colonia. So, daghang salamat sa inyong pag-rate ya, og ngayong kadlawon na karon kay wa ko ka tiwas kay porting tugan ako na kalipong ko sa Kulapo. Salamat kay sa inyong pag-rate ya. Bye bye og dinantaman guys. Salamat sa inyong mga ratings.